Basin og ma-viral na punta no kay pink ang color nya mingon dayon nga wala na naunsa na guning simbahan no nagleni naman ni sila nga misa manunta na mga igsoon ikaupat nga Domingo sa Kwaresma gitawag ni Laudare Sunday. Ang mga pari ang atong liturgical color is either violet or rose. So kanang rose ug pink maura man na sa. So expected guni nga daghan na pud ani mga issue dili sa Tanhay siguro sa Manila nga ang mga simbahanan kuan gudi ay Lenny, no? Kabulo mo ako gani dili makukayo all out ni Lenny. Kay ngano si Lenny manggod pabor sa same-sex union. Same-sex union. Unya usapod sa akong dili ganahan niya kining pabor pud siya sa selective abortion. Unsa may gitawag sa selective abortion? Uyon siya nga kung ang bata bunga sa rape kanabang nairipon unya mabdos ng gi-rape. Uyon siya nga ipa-abort kung ganahan ang gi-rape nga ipa-abort. O di ba ang bata na idepekto bisan dili bunga sa rape apan na-diagnose nga dunay depekto, deformed ba basta na ay diferensya, major nga diferensya nga kung pagkataon maghatag lag dakong problema sa ginikanan. Munang pabor po siya nga kung mo decide ang ginikanan nga ipa-abort o pera. O kuban pa nga mga kahimtang nga masulod unya sa gitawag nga selective abortion. Diyan ang dapita, no, medyo maayo unta kung kanang no abortion gyud. No abortion gyud bisag unsa pay sitwasyon nga ihatag. Unya katupong sa same-sex union, ningon siya nga against gud siya same-sex marriage, pero open siya sa same-sex union. Bisan pag walay marriage, ang gitawag sa same-sex union, pasabutan na lalaki pwedeng mag-sex. Kay union man. Alaala, magsige na sa glosaryo, magsige na sila diha og nobina. Unya, babae, pwede pong mag-sex, babae sa babae. Unya, kana, supak mo na sa natural law. That's antinatura. Siguro, ang tumungan ni Lenny, nga i-accommodate niya ang LGBTQ na baling daghana pud kaayo. Mutingali na ngayon siya nga open siya ana. Kay, nanghagdaw biya taon po votes as many as possible. So, kita na lang mo decide, muna nga ako lang nag-explain, kay part man sa voters education, na gani pari ni una ko, anong imo ko man ang gisgutan, kung nga, kinanglan makabalo po ng mga tao. O, kanya, kabahin po ni BBM, kinanglan po makabalo ang mga tao, kay tinuod maguna, di maguna fake news, nga doon ay 203 billion pesos nga utang, inheritance tax, nga wala gyud bayri. Bisa kadaghan nagaayo nga gipaningil, wala jud bayri. Unya wala pod paningla sa BIR ngano kaha. Unya ang mga gagmay utang paninglon dayon. O di makabayad og buhis paninglon dayon. Apan kini mga dato, mga big time makalusot ra kanunay. Aw kana paibulo po nato nas mga tao. Kay murabag bahala na mga tao mo decide basta Lenny ra og si BBM akong isgutan kay sila man goy pinakakusog ron sa lumba no sa atong paghimo niya sa right of suffrage karong umaabot Mayo 9. Na makahuna-una po lamang ko sa giingon ni ex-President Robert Mugabe nga namatay na ni atong 2019, presidente sa una sa Zimbabwe. Kabahin bag same-sex marriage, naman siya mga pinilyo ng mga statements apan makahuluganon about same-sex marriage. Lingon siya, if President Barack Obama wants me to allow marriage for same-sex couples in my country, that's Zimbabwe, he must come here so that
I marry him first. So, nakatawanan ba? He must come here in Zimbabwe so that I marry him first, no? Nagabahin po sa mga kabataan, kabahin sa mga kriminal sa atong nasod, na po siya gingon, how do you convince the upcoming generations that education is the key to success when we are surrounded by poor graduates and rich criminals? No? So mo po na, so tabang po na sa itong pamalandong, so maabot nga eleksyon, no? How do we convince the upcoming generations that education is the key to success when we are surrounded by poor graduates and rich criminals? Unya ningon po siya, di ba ang mga Chinese hilig man kayo kaon og sawa? Kaon bag snake. Di ba ilang maganing aphrodisiac nang naay parte sa liog sa sawa nga ilahang supsupon ang dugo. Ganan sila mukaog sawa. Ningon po si Mugabe, if Adam and Eve were Chinese, kung insect pa kuno si Adam and Eve, we would have been in paradise because they would have ignored the apple and eaten the snake. Kuyawa si Hawa, no? Kung si Adan o si Eva, mang akuan pa, Chinese pa, kay paglingla niya, tintal niya nga kanon ang apple, ila kuno unta nga i-disregard ang apple o siya mo'y kanon. Kay kung Chinese pa sila. Nindot man po, mamalandungan, makatawa po ta, yun na po'y lesson. No? So, napilain, kabahin sa ato ang personal life o sa community life, a person can love you and still cheat. Just like we love God and still sin. Nindot pamalandungan, no, sa Kwaresma, labi na Semana Santa, kung anong nipasiklap kasi imong bana, no? Nipasiklap kasi imong uyab. A person can love you and still cheat, just like we love God and still sin. Very true. Very true. Tungod sa atong weakness. Unya, kabahin sa atong pag-ampo, ningon siya, it is better to sit in a bar thinking about God than to sit in a church thinking about beer. No? Ya, pwede po ni siya taga-aglaing application. Muna nga remind ko ta sa mga babae to dress modestly when you go to church. Kaya pwede ba ni siya ingnon nga pwede kang musulod simbahan apan ang imong una-una, of course, I'm referring to the boys, old and young, ang imong una-una, lain. No? Kay usay watay control sa atong huna-huna, mu-flash na ng mga images so you can sit in the church and think about what kamo na sumpay. And then naay gingon po siya, being kissed, kanang halukan ka, di ba ang halok murag sign of love na siya, expression of love, I mean. Being kissed does not mean you are loved. And then ask Jesus about Judas. Gialukan po si Jesus ni Judas. So na-experience si Jesus nga dili tanan nga halok, expression of love, no? So tingali na itabo po na nato nga ninahalok nato apan di ay Judas dako. So let this be our food for thought, our points for reflection with a central theme, with a central thought sa atong ebanghelyo karon nga ang amahan nato sa langit ang Dios kanunay nga nagahulat sa atong pagbalik. O kung tiunay kita nga maginulsol, magbasol sa atong mga sala, God cannot say no. Mugod na siya. Bubitaw na nga ako po nga gipa hinumdom ang kabilinhon sa hilog, anointing of the sick.
I always encourage people nga di na nila hulaton nga kung doon na sila membro sa pamilya nga nagluya na, ilabi na kung terminally ill, na cancer o na kasil sa kasing-kasing, dialysis na. In other words, dili kinanglang hulaton nga kalamatyon na. Kana makasulti pa, kanang maistorya pa sa pari, call for a priest para sa anointing. Basin og masuko na masakiton, gumutawag mong pari, ina lang nga, atong tawgon si father pa or ma or whatever, whoever, kay i-pray over ka, kay makatabang na para maulian ka. I-evaluate sa pari, o tanawon niya nga naglisod na gyud, idritso na niya og anointing. Nganong ako ning encourage, ang tao na makakumpisal og mahilugan, una mamatay, di jud makakita sa kalayo sa impyerno. Muna akong sumpay sa akong giingon ganiha nga, God can never say no to a person who asks forgiveness for his sins. No? So kung doon na may dili maluwas, katulang tingaling mga tao nga hangtod katapos ang gininhawa, suko sa Ginoo o digid mo dawat sa Ginoo. Apan bisag pang-ending ra kay imong kinabuhi dautan kaayo, apan sa katapusan doon ay pagbag-o, doon ay paginulsol, you will surely go to heaven. You will never see the fire of hell. Wala ko maingon nga right after you die, but at least the assurance is you may spend time in purgatory, but you will never go down to hell. Muna assurance. If we only emphasize on God's love for each one of us. So, kining panahon sa Kwaresma, panahon kini, siyempre, aron nga, patagaan kita kigayon nga mubalik sa Ginoo. If you remember, once I said here, or twice ba to, or thrice ba to, there are times nga malayo ta sa Ginoo, parehas aning prodigal son sa ato ang ebanghelyo karon, but the advice is, not too long and not too far kung malayo man sa Ginoo. Kay matulong na too far, basta no di nakatultulog balik, no? Mawala na gyud sa hingpit. May God bless us and have mercy on us always, all the time. Atong ibungat ang atuang pagtuo, nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga manglawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya na matay ug gilubong. Sa ikatalong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya aron may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang sugilanon sa mausikong anak nagpadayag sa yano apan sa tulog karong paagi, may tungod sa pagkakabig sa tao balik sa Dios. Kini nagmatuod lang nga sa kinabuhi sa tao, anaa ang kaluoy o ang gugma sa Dios. Busa, dinasig ni ining maong kamatuoran, musangkit kita samahan og atong ibungat kaniya ang atong mga pangamuyo diha sa pag-ingon. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. May gugmaong Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga tinultulan sa Santo Papa ug sa kaobispuhan, ang mga pari sa kanunay mahinangpong mudawat kanila, nga nagmahinulsulon ug nangitag kapasayloan
sa ilang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, padaling hugi ang among pangamuyo. Nga ang atong nasod makaangko na sa kabuhong sa pagpangalagad sa mga anaa sa panggamhanan. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, padaling hugi ang among pangamuyo. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kaupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, padaling hugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, padaling hugi ang among pangamuyo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, padaling hugi ang among pangamuyo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, padaling hugi ang among pangamuyo. Nga ang mga mihalin na makatagamtam ug makakita na sa walay katapusang kaayo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, padaling hugi ang among pangamuyo. Magagagaong nga Dios, dawata ang mga pagampo sa mga makasasala, nasa tumang pagigugma mibalik sa imong malungtarong kaluoy ug gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.